mga RCC, mga CFD, na ako'y pakiluoy ninyo ba? Pamalik na intawon mo sa matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo nga Seventh Day Adventist sumala sa Mateo 16:18. Pamalik na intawon mo. Ayaw na intawon mo pagsimba ng mga walay kinabuhi nga mga larawan, no? Unya, dili na ta magpangaon na ng mga mahugaw, mga manana. Palihog, pamalik na intawon mo. Igsuon, balik na intawon. Kay gipaabot ka sa ato ang Ginoong Hesukristo. Balik na intawon. Igsuon. Huwag kamutanan. Kamutanan nga naa diyan na. Pamalik na intawon mo. Ang Diyos magapanalangin. Amen. Ini mga higala na to mga sabadista ba, bisag unsa na lang tayo masulod sa ilahang gitawag og pangunahon na nya pagkahuman patakal na lang yun in taon og yawit. So sige no ko in taon, una dili na to malimod ang kamatuoran or madinay ang kamatuoran nga ang Seventh Day Adventist Church gitukod ni Ellen G. White sa iyang bana nga si uban iyang bana si James White, Jane Andrews and Joseph Bates. Kining upat ka mga fundador sa gitawag og Seventh Day Adventist dili na mao ang Kristo. Usa lang kabuok ang Kristo nabuhi sa unang siglo. So kana nagtukod-tukod og sekta sa 1863 nga mao nang upat ka mga Amerikano og diha ka karon nagpasakop mga bini na nga Kristo. Nga naman kinahulog nga ilang kompetensyaan ang Kristo nga nagtukod og iglesia sa unang siglo. So sa mga paagihang nga nahimong tinuod nga iglesia ang Seventh-day Adventist. Unya sa usa pong pagkahitabua nga tawag ining nahimo nga ang Seventh-day Adventist direkta nga gitukod sa tuang Ginoong Hesukristo. Kanya may mga maday mo para dahil mo nga wala na yung mga direkta nga mo okay tawag anang batasan og kinaiya. Kasi Kristo nagpahulay sa adlaw Sabado niya, sila po nagpahulay po sa adlaw Sabado. Wala ba gyud mo gitawag og common sense? Si Kristo nagpahulay sa adlaw Sabado tungod kay ang iyang religion nga iyang gipasakupan sa diyang naa pa siya ng kalibutan na. So wala pa niya gitukod ang iyang iglesia, nagpasakop siya sa relihiyong Judaismo. Judaism kay mao man to ang tinuod nga tawag ining Sabadista. Kamo mga piki man mong Sabadista, Americanized man mo. Bot ipasabot kanang inyong kinaiya, kanang inyong pagsunod-sunod kuno sa sugo sa Ginoong Dios, in Amerikano dili hinudyo. Dili. So piki mo magitawag og Sabadista. Si Kristo anong di man mukaon og karne sa baboy. Nga naman sinong ang iyang religion gipasakupan Hudiyo man. Dili man Seventh-day Adventist. So kung tinuod gyud mo nga nasunod mo kang Ginoong Jesucristo sa pagsunod sa adlaw ikapito or adlaw Sabado, sumala pa ninyo og dili mo mukaon sa karning baboy, nganong diha man mo nagpasakop anang pundo nga gitukod og mga Amerikano. Piki man na. Kaya ang tinuod nga Sabadista, ang tinuod nga tawag ining dili mukaon og karning baboy nga gitagaan sa sugo sa Ginoong Dios. Katong relihiyong Judaismo wala man moy labot. Ikaduha, napaiyahang gitawag og chismis ingon pa siya nga ang Katoliko kuan kuno simba kuno sa mga butang walay gitawag kinabuhi kasi exulti nimo ana. Muna lagi na giingon lagi nga 1 Corintios 6:9 ang mga taong tigbutang-butang di makasulod sa langit. Nakanting butang-butang mga bakako na nya asa man giandam ang usang mga luna ang giandam sa Ginoong Dios para niadto mga taong bakakon. Pinadayag 21:8 impyerno kalayog asupre nga din sakiton ka didto adlaw gabi uban sa mga yawa 20 Gs sa gitawag og pinadayag. Ay mo pagbutang-butang kay way pagtuon ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga simbahon ng mga butang. Ang pagtuon simbahang Katoliko now, this is the Catholic faith, we worship one God. Pero naghatabig pasidungog sa mga santos nga naman kay samara nga atong gipasidunggan or among gipasidunggan ang Ginoong Dios. Number 3, di daw mukaon daw tawag ining karne sa gitawag og sa baboy. Sumala pa nagadungog sa Kristo 7:14 hangtod sa 16 San Marcos ang makahugaw sa tawag ining tao dili katong musulod siyang baba kun dili katong mugawa siyang baba kay nagikan kini sa iyang kasing-kasing. Nya tungod niini giinterpretar sa tawag ining writer nga si San Marcos nga ang gisulti na Ginoong Kristo nagpasabot kan nga ang tanang makaon
pwede nang makaon, pwede nang kaunon, tawag ining runner. So, ang karning baboy, kung imuha ng nagbutangan og kining ahos, bombay, tuyo, imuha ng pakupsan, mahimo na siyang adobong baboy, kalami ana. Kalami ana, idamay-damay pa min na inyong actually kabuangan magud na ngano man kay kana magong dili pagkaon sa gitawag og karne sa baboy, Semitic kuan magud na. Semitic tradition magud na nga gikan sa gitawag og mga Hudyo. Yes, ang religion nga tawag ini Kristyanismo, ang origin niya gikan sa mga Hudyo, pero it does not mean nga sundon absolutely kung unsa tong mga practice sa mga Hudyo kaniadto. Mao ba to gi-amend na ni Ginoong Jesucristo? Wanang ingon si tawag ini nga San Pablo nga ang pagkaon ug pag-inom wala kalabutan sa kagingharian sa langit. So kano siya mo-focus sa pagkaon? Nganong dili man yung tan-awon ng inyong pundo kay gitukod og Amerikano? Kay bisan pag di mo mukaon sa karnes baboy sa tibuok ninyong kinabuhi, the fact ka nagpasakop mo ng pundok gitukod og Amerikano, buti pasabot maimpyerno mo ang kapungot sa Dios, mahiagom diyan ninyo. Ngano man wa mo ni Tomas Ginoong Dios? Diha man mo ni Tomas panguna-una og pagtuo sa mga Amerikano. Pagmata daw palihog pagmata. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.